Sige, may buntag sa tong tanan. Sorry kayo kay video lang dyan ako ni siya. Kay atong devotion karon kay mga mugod gyapon nga connection magputol-putol so di kay nato masabtan nya ang uban kay mawala ang connection nya ang panahon pod ulan so ato na nagkuan ng jud ko video. Sige, sugod ta. Atong text karon makita sa Matthew chapter 6 verse 25 to 34. Pero ito na lang basahon apil ang 24. So balikon nako atong text makita sa Matthew chapter 6 verse 24 to 34. Okay. Nakita na. So ako ang basahon. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay may tabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon paman ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunogon ra. Kamo pakahay dili bistihan pagkagamay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mao gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo nining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paagian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang uban mga butang ihatag ganiya kaninyo. Busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kagalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. So parang sa Ginoo. Mag-ampo ta. Heavenly Father, the Son, the Holy Spirit, Lord, thank you for this day. Thank you sa imong gugmagasya kaluoy. Thank you sa kabuntagon. Thank you sa pagpukaw kanamo, Lord. Thank you, Lord, sa gininhawa, sa may panglawa, sa protection, sa guidance, sa provision, Lord, sa matag adlaw, matag gayon sa among kinabuhi. Lord, thank you sa opportunity nga makashare sa imong pulong. Bisan pag video lang ni Lord, but mahangyo jud mi sa imong giya, sa imong kadaugan, Lord, nga ikaw jud magapamuhat. Lord, maghatag kadaugan nga amo imo jud pag-aabuyan among kasing-kasig gunahuna, Lord. Nga imong pulong mudangop jud, magapamuhat jud, Lord, magapahinumdom sa matag usa ka namo kung kinsa ka sa among kinabuhi. Lord, apart of you, we can do nothing. Basta muhangyo dyan mi sa imong makanunayon na pagpamuhat, Lord. Even, Lord, sa karon nga panahon, sa mga panghitabo, Lord, sa imuha, gyapon mi mudangop, kay ikaw ang nasayod, sa purpose sa tanan kung anong nahitabo na. Bless us, Lord, always with your precious blood, nga ikaw jud ang maghatag kanunay, kalig-on kadagaya, pabor, grasya, Lord God. Minsan mong pulong pag-abuhian, Lord, among kasing-kasing kung nanguna, Lord God. Ug sa kuha, Lord, nga mag-share, inaot nga imo ikaw yun ang mag-speak. Dili ako, Lord, gamita lang ko isip imo ang tigpamaba, Lord God. Part of you, Lord, I can't do nothing. Sa mga yun min sa imong giya. Salamat kay Lord, ang tanadugmaya, Lord God. Kanimo lamang na magabalik sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Sige, so kung makita na to din sa kining
book of Matthew si ang nagsulat yun ani si ang tax collector nga si Matthew. So kini pod nga location ani nga kaning gi-share ni Jesus sa Mount Sinai. So dito siya una nag-preach o nagtudlo unsa about sa iyang sa pulong sa Ginoo. So una niyang gitudlo dito ang 8 or 9 beatitude na sunod-sunod na dito nga about sa kanang pagpanapaw, sa papanagbulag, sa pagigugma sa kaaway, sa panimalo sa pagampo, no mabinag yun no dito ang pagpuwasa, unsa ang sakto nga pagpuwasa, ang bani sa langit o ang suga sa lawas. So dinaa nga kini nga sunod-sunod ang pagtudlo ni Jesus dito sa Mount Sinai. Sa ubang ginatawag ni siya kanang Sermon of the Mount, no? Ilang ginatawag ni siya. So ngani ko mag-share kay ngani jud ako naandan sa mo school no nga naadjud kanunay ang kinsa author, kinsang background, kinsa asang location. So una paminaw na lang ta. Sige. So dinhi ang text sa focus din niya sa dili ta angay mabalaka. Ta angay mabalaka sa unsa man ang ato ang mga panginahanglanon naadjud kanunay ang Ginoo maga-provide sa ato mga needs. No? So in dinhi sa verse 24, so giisgutan dinhi ang you cannot serve two master. No, two master nga gi-illustrate niya is ang Ginoo ug ang bahandi. So dapat ganang focus jud ta sa Ginoo dili sa bahandi. No, kay kung nag-serve ka nga naapoy at the same time nga kanang mag kuan ka ba nga kanang dili ka makaserve nga duha imong hinungdan nga nagserve ka nga Dios ug ang salapi. So dapat focus jud ka sa isa lang. Kay kung naa din na ay ingon pa dinhi ang kung kana imong buhaton nga higugma ka sa salapi ug sa Ginoo, ang isa possibility nga imong dumtan o isa imong higugmaon. So mao na siya kung may gugma ka sa salapi mawala jud ka sa tilan sa Ginoo. So kung nahigugma ka sa Ginoo ang kanang salapi mosunod na lang jud na sa imuha. Kay God will provide man. So mao nang ipasabot sa Ginoo din na ang you cannot serve two master, mga ang bandi o ang Ginoo. So dinhi sa verse 25 pod dinhi ang focus sa kabalaka. So ingon din tungod niini sultihan ko kamo ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon ahon kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas pililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? So dinaan so pasabot dinani no nga di ta angay mabalaka ang number 1 nga kanang ato ang needs jud kanunay ba nga as tao na gyud tay mga needs. Una ang sa gi-say din ang sa pagkaon, kadua ang ilimnon, ug isa na lang na siya ay katulo ang bisti atong suoton sa kanunay atong mga needs. So ang gigamit ni Lord ni Jesus sa pag-illustrate about sa kanang pang needs nato sa ilimnon o sa pagkaon mao mga langgam. Sana siya din sa verse 26, tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Pangyatiman sila sa inyong amahan nga naatua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. No, so pasabot din na ang kung the more ta mag-worry, the more ta nga maubos yun atong kinabuhi kay dili siya makapataas. Maubos kay tungod na stress man ta. Maubos kay sige na tag una-una na inungdan nga magkasakit ta. So mo nang dapat dili ta ma-worry or mahabalaka. Labi na panahon sa kanang kulang ta sa pagkaon o ilimnon kay God will provide. So gigamit ni Jesus ang illustration ang mga langgam. So kabalot nga ang langgam no nga magkaon na sila sa mga bulak o unsa pa na mga tanom. So ana siya di ba ingon si ang Ginoo ang mga langgam gani makakaon nga wala sila nagpugas, wala nag-ani. Unsa na lang ta nga bililhon kaayo. So asa may mas bililhon, tao o ang mga langgam.
So mas bililhon jud ta nga tao. Kaya nga naman, kay ko ang mga langgam gi-create sa Ginoo pinagi sa iyang pagsulti o sa iyang baba. Pero ang tao gi-create pinaagi sa kamot. So mas bililhon jud ta sa nga creation sa Ginoo. Kay kana sila gihimo sa Ginoo in order nga naatay kaunon. Makaon na to mga langgam, mga mananap. So ay mga mananap, mga kahayupan. Pero sila naa sila specific nga kaunon lang compare sa tuwa nga gi-create tanan una sa Ginoo ang tanang para ato ang magamit. So mas bilihon gyud ta nga mga tao. So ana siya dinhi dapat di gyud ta mabalaka panahon sa mga needs nato sa pagkaon o sa mga ilimnon. Kay God will provide. Ano man na kung sila gani ang langgam nga wala nag-ani, wala pero makakaon. Kung unsa na lang ta kung kita mismo moani mo moani o magpugas makakaon jud ta. Even sa tuang panginahanglan karon nga although karon nga panahon grabe nga mahal na ang mga panaliton, mahal na ang mga kinahanglanon nato, but always nga ato jay namduman nga dita mabalaka kay God will provide. Ang Ginoo mangita og way nga naa siya gamiton nga mga tao, circumstances nga maghatag sa tuang ma-provide ang tanan natong needs. No, kung karon nga panahon kung atong kuan basihan nato ang situation, kalamidad karon nga grabe sig ulan, wala na hunong, mabalaka na ta kay basi mabahaan o unsa ba. Pero praise God kay ta ngay na kanang kabalo ta nga di ta pasagdan sa Ginoo. So angay natong pasalamatan ang Ginoo ana. So dinhi na pud sa ikaduha nga illustration sa Ginoo sa bisti. Ano siya dinhi sa verse 28. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tan-awa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabisti. Pansultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunugon ra. Kamo pa kahay dili bistihan pagkagamay ninyo pagtuo. So no, kung mahadlo mabalaka ta sa tanan nga mga makulangan lang tag pagkaon inimnon ginanta din ni Jesus nga gamay kitag pagtuo. No, as believer dapat na atay dakong pagtuo sa Ginoo nga ma-provide ang tanan nato mga needs. No, di na ta magduha-duha nga sama kay Thomas nga nahimo siyang ginatawag nga duha-duhaon kay tungod nagduha-duha sa pagtuon niya kay Jesus. So gigamit na illustration sa Ginoo din niya ang mga bulak as bisti. So mga needs nga bisti or mga ato ang needs nga suoton. So no, ingon diyan ni Jesus nga bisan gani si Solomon sa mga bulak nga gi-create sa Ginoo nga may source nga may kahimog mga sanina, wala gani nakasuot si Solomon nga dato kaayo. Kita pa kaya nga natanan na resources na mga natanan nga buhaton makaya ma-provide lagi ni Lord bisan mga suoton nato. So di man gyud sa tamakulangan bisan suoton. Pwede gud na asa to mga igsuon. Pero ang pasabot lang dili ra pud pasabot diha nga general nga kanang sinina lang atong suoton atong needs. Kundi tanan natong panginahanglanon gikan sa mga material no nga sa labi na sa mga estudyante sa mga ginikanan nga naay mga anak nga estudyante nga kuan pa eskwelahon. So kay kabalo ta nga God will provide yun. Pero kung gamay ka pagtuo magduha-duha jud ka asa mo kumukuha ni Lord, asa mo kuan masamot ka, ma-stress, magtaingon pa din ang, di ba nga, ang kabalaka dili makapataas sa kinabuhi, bagkos makapagamay. Makapagamay kay, ma-stress man ta, mabalaka ta, problema ta, maabot pa ta sa tendency nga magkautang-utang kay tungod nga kanang wala tayo na kanang tungod kay mabalaka man ka, utang din ka. No, pero dili pud pasabot nga utang ka is tungod lang kay wala kay kuan pagtuo sa Ginoo kundi gamiton gyapon tong way ni Lord para ma-provide gyapon atong needs. So muna dapat
di ta mabalaka unsa man atong panginahanglanon gikan sa atong suoton, sa mga needs o nga atong kailangan paliton, mga panginahanglanon ato gikan sa pagkaon sa ilimnon, kay God will provide. Amen. Masana siya diniya sa verse 31, sa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mo kay gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. So no, so gingon na gyud dinha ni Jesus nga kana tanan nato mga needs gikan sa pagkaon, sa ilimnon, sa mga anong bisti mga suoton o unsa pa natong needs kabalo tanan ang Ginoo. Nasayod siya kung unsa atong mga needs. Sa pag di na ta moampo kabalo na siya. No, kay naman na dapat di ta mabalaka. Unsa ka may atong buhaton in terms nga natay mga needs or bisan dili lang in terms nga natay mga needs kundi sa matag segundo matag gayon sa tang kinabuhi. Minsan din niya kining verse 33 ginatawag siya golden rule. Golden rule kay tungod mao dapat ni ang buhaton sa mga magtotoo. Aron ang tanan nga dili mabalaka kundi bagkos naadjud ang dakong pagtuo. So gingon din na apan labaw sa tanan parian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kahuboton ug ang uban nga mga butang ihatag niya kaninyo. Mas nindot ni siya sa English version kay gingon dito but seek first his kingdom is in his righteousness and everything shall be added unto you as well. So no kung yung pa seek first pasabot sa seek kung imo i-research ang seek ang pasabot ato pangitaon nato handumon o paningkamutan ang unsa may pangitaon unsa man nato handumon ang ginito seek first his kingdom sa pasabot tinguhaon nato ng mga butang nga langit nun nga makapaymaya sa Ginoo ug tanan nga ato ang needs mosunod lang. So mo na giingon ni Jesus din nga dapat tingwaon na to. So unsa man ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo nga mga langitong butang nga makapahimaya gid sa iya. So kabalo naman kita na mao na una sa pagmata pa lang nato karon pa lang sa devotion. Una dapat natong gibuhat is ang pagpasalamat. Pagpasalamat nga pinagi sa pagampo nga kita nakamata pa, pagpasalamat nga pinagi sa pagampo nga maka-communicate sa iya nga napatay ginanhawa, napatay tagaan tani another day nga ang experience na to ang mga butang iyang mga i-provide o ihatag sa atoa. No nga ang uban dili na biya kamata pero kita bless kita kang kamata pa ta. So dapat unang buhaton dito is magampo. Kaduha is siyempre pagbasa sa pulong. Saan man nato pag kabalo unsa to ang mga unsa ang itubag ni Lord sa tuwa, unsa ang iyang pagkuan sa to pag guidance sa tuwa kung wala ta nagabasag pulong. Una dapat sa iyo para sa buntag magbasa gyud og pulong mo gani ning devotion. No nga dili lang devotion nga kada Sabado kundi everyday jud. Everyday kay as atong way nga communication sa iya nga kung natay mga pangutana sa kinabuhi pinagi sa pagbasa pulong matubag gyud na tanan. So kainumdum ko sa kuan ko sa college ko sa school, EMC pa ko na ginay nang utang ko ba nga mutubag ba day ang mustorya ba day ang Ginoo, no? Kuan na gito siya second year na siya that time pero pa siya kasabot sa tinuod nga relationship kay sa Ginoo nga makiistorya, no? Kung nga na pa tong pagtuo nga mutubag ba day ang Ginoo nga napatay pagduha-duha at wag yung tingwaon sa kanunay nga pagbasa hindi na adyon mag-speak gid si Lord. So sa iyang conviction to sa Holy Spirit nga maghatag sa tog conviction nga kanang unsay angay natong buhaton. Labi na sa mga ikatulong nga sa decision making, no? Kung natay mga plano sa kinabuhi nga ato ang kuanon gusto nga buhaton, dapat ato adyon ang ipananghid sa iya. Kung dili gitawag pa lang sa, di ba, ang personal
as Savior and Lord. Kung Lord yun nato siya, dapat tanan nato decision making unsa man na ato jud panangid siya ha. No, kay dili naman kita ang tag-iya sa atong kinabuhi. Siya man atong agalon o atong master. So, dapat tanan ato ang i-acknowledge jud si Jesus as atong personal Savior and Lord. Lord, meaning nga siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Bisan pa ang tao magplano bisan unsa, pero kabubuton gyapon sa Ginoo ang matuman. No? Daghang tagplano sa kinabuhi, labi na kawang 2024. Pero bisan saon na to nindot nga plano, lahi gyud ang plano sa Ginoo. Mas perfect gyud iyang plano compared sa atoa. So muna dapat atong tingwaon, atong handumon, paningkamutan ang gingharian sa Ginoo. Pinagi sa pag-ampo, sa pagbasa sa pulong, o sa kanunay sa pagpaminaw sa iyang mensahe nga mao nang sa tuang pagsimba. No? No, ingon pa din sa verse 34, o sa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayon na pun-i ang suliran sa matag adlaw. No, dita nato ginkuan nga dili na nato dapat problemahon ang mga problema karon kay basagdan nato ang ugma ang mao'y mga problema sa atoa. Kay kabalo man ta nga bisan sa nato kuan paningkamot wa gyapon may tabo kung dili kabuton sa Ginoo. Pero kung dapat ato ang mag-focus ta ba sa karon nga sa present dili sa future nga maoy kanang mga problema nato abol pa nato pagkaugma di ta katulog. Pinaagi ko maguna sige tag hunag problema mo di ta katulog, di ta ka sahay kay sino matulala lang ta problema kay tungod daghan tao gyud na una. So naot nga to hinumduman nga unsa tong ang ibuhaton pahinumdum ni Jesus din nga seek first his kingdom. Pinaagi sa pagbasa sa pulong, pag-ampo o pagsimba o pagpaminaw sa iyang pulong. Nga lang hinaot nga nakatabang ang pulong sa Ginoo sa tuwa sa kabuntagon sa tanan nato mga worries unsa man nato ang mga ginabati karon nga naman tay kabalaka physically, mentally, spiritually, emotionally ato adyo nang idangop sa Ginoo. Kay wa joy lain makasolve ana kundi ang panabang sa Ginoo. Bisan saon panimog paningkamot kung wala ang tabang sa Ginoo, wala jud tay mahimo. Kasi yagid ang tinugdan sa tanan. Kana lang, naot nga to hinumduman kanunay ang pulong sa Ginoo. Salamat kay sa paminaw. Salamat og may buntag sa atong tanan. God bless us all.